kayan sa trabahoan nga nahajud kay kusog magpalakas nga kauban. Bisan pag-unsaon nimo buwad-duwad sa trabaho, ikaw ra gihapon ang bantayan. Isa ra man jud unta ka amo ang tag-iya sa imong gitrabahuan, pero kadugayan nagkaanam sila kadaghan. Bisan pag-unsaon nimo pagkugi ug sip-sip, trabahante ra gihapon ka. Pwede kang tanggalon sa imong amo bisag unsang adlaw. Ayaw palabi sa imong gibati, kay dili gihapon nimo maemo ang kumpanya. Nay uban tan-awon mura nagsikinsa, makasugo ukaw bang trabahante murag himon ng ninja. Wa pa gani nahuman ang isa ka sugo, naan na po'y isa. Maong kasagaran sa bag-ong trabahante, tag-isa ka si manara. Nay uban hadlok makasukol, maong si mana lang nagresign na. Bisan pag-unsaon nimo pagkugi ug sip-sip, trabahante ra gihapon ka. Pwede kang tanggalon sa imong amo bisag unsang adlaw. Ayaw balabi sa imong gibati, kay dili gihapon nimo maemo ang kumpanya. Ayaw palabi sa imong ambisyon, nga mo taas ang imong posisyon. Tan-awa sa ang tao nga imong gidon, kung unsa pud ilang bati.